Ngayong gabi mga kaigsuunan. Basa-basa na sa darbe ang bagong kasabutan sa Dios alang kanato. Okay, balota sa mga kasabutan sa Dios kaniadto sa panahon ni Moises. Ang iyang kasabutan mao ang iyang mga kasuguan nga napulo kasugo. Lahat po itong iyang kasabutan nila ni Abraham. Sa kasuguan sa Dios karon sa panahon ni Kristo, mao na ni. Ang atong isgutan, kung unsa kadako ang gugma sa Dios alang kanato. Abi ninyo, ato lang sang basahon para atong hatagan og linaw. Sa unang Tesalonica 5:21 hangtod sa 22. Aron atong matagaag kahusayan. Ang gisugo sa Dios kanato karong panahon na tungod sa kadaghan sa mga tentasyon o angay posible natong masad-an, ano ang gisugo sa Dios. Sutaan ninyo ang tanan. Sutaan ang tanan, so magtuki kita. Ampingi ang maayo ug isalikway ang daotan. So kana nga term nag-ingon sa Dios, ipapili niya sa mga tao, iyang mga anak, ang maayo ug isalikway ang tanang mga daotan. Pwede sa tao, basta daotan nga tao, pero ang binuhatan lang ang tanang matang sa daotan, sugal, inom, bisyo, tanan. Maoy atong isalikway ug ampingan sa atong kasing-kasing ang maayo, ang mabuti. Di ba? So sa panahon kaniadto nila ni Adan ug ni Eva, kabantay mo, sa wala pa sila asa nag-istorya, nakikistorya ang Dios kanila, giingnan niya si ato na lang basahon kay aron itong mahibaw-an nga dili tanang tumutumo. Sa Genesis, wala Genesis diri 2:17, di ara sinulat ko na lang. Nag-ingon ang Ginoo kang Adan, gawas sa kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo unsay daotan. Kun mukaon kaniini niyanang adlaw mamatay kagayod. So itong panahon na si Adan ug si Eva mura pa sila og kanang ilang kabuot mura pagbata. Kabantay man ta ang bata di kabalo magdumot, kabalo magsilos, masina, di kabalo masuko, di ba? Unya kung makasala sila, masabtan ra sila og dili sila magkasala kayo sila kahibaw sa maayong daotan. O pa sila nikaon sa bungas kahoy. Mura sa bata ba, kabantay ka ng bata nga di man kabalo masuko, matiyabaw na pero katataw mo katawar mo sana, di kabalo masuko, di kabalo masina, di kabalo magbutang-butang. Yan na rasad o kabantay ka kung makugos kag bata, sagpaan kag bata, makatawa pa ka tungod kay naghibaw ka nga ang bata wa kahibaw nga sala to. San pag ihian ka makatawa ra ka, di ba? Pero sulay nga dakong tawo masagpa nimo, di ba murag mukiha pa ka, di ba? Ihian ka, di ba murag manumbag pa ka. Mo na siya nga kung sa panahon nila Adan sa una, o sila kahibaw sala nga sila kaon bungas kahoy, ang ingon sa Dios, ayaw ko magkaon ana. Okay? Haron di mo kahibaw sa daotan o maayo. So bisag unsa ilang buhaton, sagot sila sa Dios. Ang Dios na bahala nila kay
sako pa man sila. Di pareha karong panahon na gawa sa Eden daghang mga tentasyon. Ang isulti sa Dios, likaya nato ang tanang matang sa dautan, katong ampingan ang maayo. Mao na yung ana ang Dios kung mahigugma, wala siya nagpapili nato og dautan. Pag shabu diha, di naman kinahanglan ka nga kung nagsunod ka sa Dios, di na naman kinahanglan sulayan ang shabu kay og sa Tagalog pa subok na. Daghan ang nakasulay nga way maayong lungtad. Puro patay ang ending. So, mo na ingon nga bisan tuod sayop ang shabu, kita nga wala nakagamit sa shabu, naka pahimulos ta sa kadautan sa shabu. Nga naman, tungod kani hibaw ta nga dautan ang shabu, naglikay naman tadi naman ta mo sulay. Sulayan pa rin mo nakahibaw ano ka daghang ni sulay. Pero way maayong lungtad. So, mo na nga kita nakapahimulos pud ta sa kadautan sa shabu kay hibaw man ta. Di naman ta mo testing. So, mo na ato ang gusto nga pakinabang sa kasamaan ng shabu. Karon, ginana na nga istorya, tanang maayo gibuhat na sa Dios alang sa nang katawhan. So, wala namang gitudlo ang Dios nga dautan. Puro gid maayo ang iya murag sa giingon ba nga bisan unsa kadautan sa amahan, muhatag siya maayo alang sa iyang anak, di ba? Saan pag-asa mo mangita diha mga daotang amahan, di gina muhatag di maayo silang anak, ilagi na hatagan og maayo. Basa ta sa Roma 12:9. Sa Roma 12 kapitulo 12 bersikulo 9. Pag matinod-anon kamo sa inyong paghigugma, likaye ang dautan og hupti ang maayo. O di ba? Kamaayo gyud sa mga kasuguan sa Dios. Mo ni ang tanan dinhi sa bagong kasuguan. So, ang kasuguan kung walay balaod, di ba? Ang kasuguan balaod man siya. Ang kasalanan day. Ang kasalanan kung walay balaod, way kwenta patay ang kasalanan kung walay balaod, di ba? Ang tanang tao gihimo gyud sa Ginoo nga tarong kay kung atong basahon sa Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 29, ara sa daang tugon. Ang Ecclesiastes kapitulo 7 bersikulo 29, dire Tagalog na siya. Narito, ito lamang ang aking nasumpungan, na ginawang matuwid ng Diyos ang tao, ngunit nagsihanap sila ng maraming kata. Kung na lang sa ngipon ang Bisaya dire, karon nga mga Bisaya sa dalir sa mga gets. Mone. Ang giingon sa Ecclesiastes 7:29, mora gayud kini ang akong nakatunan. Gihimo kita sa Dios nga yano. Panglisod-lisod nato ang atong kaugalingon. Tudlo na gud tanan sa Dios ang maayo. Pero musulay gyud ta og di maayo, mo na nga naglisod-lisod kita. Mo bitaw nga giingon nako nga bisan sa kadautan anang mga shabu, kita nga wala pa kasulay naka pahimulos na sa kadautan sa shabu tungod kay nagkalikay ta sa mga di maayo. Kay di mingon pa kag sulayan daw na ako, hindi na kakinahanglan mo sulay kay daghan yung nabalitaan nga nakasulay, oy maayong lungtad lagi. So, mo siya nga napakinabangan mo ang kasamaan na idinudulot na siya po. Siya.
So bisan tuod maayo di maayo ang shabu tungod sa kadaghan nakasulay, kapay mulos pud ta kay nakalikay man ta. So karon sa 7, 8 sa Roma, itong tanahon unsay nakasulat diri sa Dios. Sa 7, adre, apan diha sa kasuguan ang sala nakahigayon paghimo sa tanang matang sa kaibog dinhi sa akong kasing-kasing, kay patay ang sala kun wala pay balaod, di ba? Giingon kaniya. Ang sala patay ang sala kung wala pay balaod. So kinahanglan gid ay sa para ni San Pablo. Si San Pablo sa una pinakadaghang pamatay, pampriso sa pagsunod niya sa relihiyon sa mga Judaismo. Tungod kay sa mga relihiyon sa Judaismo, nagtuo siya nga daygon siya sa Dios sa iyang gibuhat, nga kadtong mga nilain og relihiyon sa ilahang Judaismo mawala sa munang iyang gipangdakop, gipamatay, wa siya kahibaw nga sala to tungod kay wa pa man siya kasuguan. Apan sa dihang gitawag siya sa Dios, nahimo siyang apostol ni Kristo, nakahibaw na siya sa sala kay nakatiganam siya balaod. Mao nga nakalikay na siya sa mga sala, giundangan na niyang sala, patay ang kasalanan kung walay balaod. So ang tanang mga kasuguan sa Dios dinhi sa bagong kasabutan, puro lang kaayuhan sa mga tao, paghigugma, patigbabaw sa Dios ang iyang gugma alang kanato. Mabasa ta sa Jeremias, daang testamento man. So parang sulat sa Jeremias 29 bersikulo 11 mo ni, nasayod ako sa akong mga plano, maningon sa Dios nasayod ako sa akong mga plano alang kaninyo, plano alang sa inyong kaayuhan ug dili sa kaalautan, plano sa paghatag kaninyong paglaom ug maayong kaugmaon. Mao ni ka maayo sa Dios. Ang iyang plano alang kanato puro kaayuhan. Mabitaw na nga gihimo ta sa Dios nga maayo, pero ato rang gilisod-lisod ang atong kaugalingon. Gihimo ta sa Dios nga yano. O sa Tagalog pa, ginawa ng Dios, ginawang mabuti o matuwid ang tao. Ginawang matuwid ng Dios ang tao, ngunit nagsihanap ang tao ng maraming katha, daghang mga mutisting yun, bisag di maayo. Muna siya padayong tabasa sa Hebreo 3:13. Sa Hebreo 3:13 nara nag-ingon din nag-ingon, pag dinasigay hinuon kamo sa matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw, aron walay usa kaninyo nga mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Mo nang ingon pag dinasigay kamo, pag dinasigay kamo, dinasigay hinuon kamo matag adlaw, samtang may gitawag pa nga karong adlaw. So ana siya, dinasigay kamo aron dili kamo malimbungan, dili kamo mahimong masinupakon tungod kay nalimbungan sa sala. Ato ang ubusan sa Hebreo 12:5 hangtod sa 7. Diara sa kapitulo 5 kapitulo 12 bersikulo
5:7 nag-ingon dinhi ang Biblia, nalimot ba kamo sa makapadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo ingon nga iyang mga anak. Isipa nga mahinungdanon ang pagdisiplina sa Ginoo kanimo ug ayaw kaluya kun badlongon kaniya, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma ug kastigohon ang tanan niyang anak nga iyang giila. Lahutay sa inyong giantos ingon nga pagdisiplina kaninyo. Ang pagdisiplina kaninyo nagpaila nga giisip kamo sa Dios nga iyang mga anak, kay may mga anak bagod nga dili disiplinahon sa iyang amahan. So ang pagdisiplina mao na ang pag-ila sa Dios sa iyang mga anak. Mura sa mga ginikanan galing lang karon lagi kay namang gibag-ong balaod nga bawal na ta mo disiplina maayo sa itong mga anak. Kay basin og kita na hinoy makasuhan. Muna nakasayop karon mga sa kadaghanan karon tungod anang balaora ang mga kabataan kasagaran wa nang gitarong batasan. Di naman nimo madisiplina. Wala bitaw kag mas gisunod nimong balaod sa tao kaysa Dios. Kay bisan pagdisiplina sa Dios kanato yang mga anak nasa gisugo sa mga amahan o ginikanan sa mga anak. Ana sa Efeso 6:1 hangtod sa 4. Dili man naingon nga ang pagdisiplina makadaot na. Paghimo man na nimong tarong dako ka. Areo. Angge sugo sa Dios sa lang sa mga ginikanan o ni sa mga anak sanglit mga Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini, tahura ang imong amahan o inahan og kini ang saad aron ka mabulahan ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So ang sugo sa Dios sa mga anak tahoron ang ginikanan. Sunda ang ginikanan kay mo kani ang husto. Og mabulahan ka kung imong sundon ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Ang mga ginikanan sa duna say sugo ang Dios. Sa ingon sa Dios, mga ginikanan ayaw pasuk-a ang inyong mga anak. Hinoon amo maha sila sa Kristohanong disiplina ug maayong pagtulunan. So tanan ay mga kasuguan diri mangutana mo sa Dios diri mo mangita na ginitubag. Dili gyud mo mahikawan. So kini ang last nga sugo sa Ginoo. Sa Roma 8 kapitulo 8 bersikulo 28. Ingon ang Ginoo, nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya kadtong iyang mga tinawag sumala sa iyang katuyuan. Diba? Sa giingon diri, bulahan kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong mga humasuko. Kung nahigugma ka sa Dios, imong lauman nga dunay maayong gitagana ang Dios alang kanimo. So mao na giingon nga dinhi sa bag-ong kasabutan tanan ang kaayuhan gitudlo ng daan sa atong Dios. Di naman kita angay masalaag kay iyan ang gisulti. Wa man ingon nga pilian ang kamatayon, ayaw pilian ang kinabuhi. Wala mo nga bisan tuod na gipapilian pero gitigaan na kadaan og answer sa atong Dios. Lang kutob ayong gabi daghang salamat.
sa Diyos ang pinakamataas na pagpupuri at ang lahat ng karangalan magpakailan kailanman. Amen. Bagong kasabutan.